takmata karangrangan ba? Kung diri la pambugas basta kay Doy, kani maharang ng takmata. Doy. Oy, Kasi nito kay Jerome nagchat ha akon. na ano daw? Mayroon siya nga raha 200 kabutok. Amo pala itong nasya kito. Oh, ato na nakabutok 200 na to day. Kaya nga, magkinuwang kita ito, Dili kita makapatong yan ha. May paredan mo kita nga karnios ka kilo. Ato na nakabutok na to 200 na to. Magapatong kita yan na. Kagatuong ko na yan, kay bis makakarga. Oh, Ano, ipaspasit pag kinuan, Doy. Ay pag minalang-malang, kay wala kita bugas, wala kita tuong na di yan. papamahuray na kit. Kakapon niya nang. Alay, Doy. Kukuha ko nili, Doy. Sige, sipag dali di da. Ari maharang na takmatap. Tini. Ha? Parang takmata. Kakapon na day. Day. Ano, Doy? Alayan na yung trapo. Di maharang ng takmata. Tini. Ano, ikaw nga wala kita aton mga bado nga tanan, puro mga labahan. Bisa na ano di da kayo maharang ng takmata. Kasi isa rin ka nga nga walay. Kay, ang kanina, kaglabag kanina, tumagulos pa. Jesus, adi marang-arang na takmata. Bisa na ano na dito kuha. Adi nang nginilig ako, nakakatuyaw ka man. Doy, anay. Uy, yan ang internet niya nang adi. Takmata karang-rangan ba? Kung diri la pambugas basta kay Doy, kani maharang ng takmata. Balas niya na. Day, may sabon pa kita nga mahamot dida. naano ka ba nga walay kita mga stock? Kay, naubos. Adi ka, baho na makma, bulo-bulo man naman ak siguro. Malay naman ini pag siniyak na ako. Kaya ano, makarigo ka, Doy. Oo, kay mabudo-budo na takon lawas. Malay na to na akong kwan. Taong kaugaringon, baga nababuhaon ko na. Oh my God! Day, pagkato daw kan Jerome, sige nga ma-deliver kita, dayon na lahin sabon nga mahamot kay makurkarigo na. Lain takbaho. Sige na yan nga ito, pagdali. Okay, ano takpakalakad, kitakpantian hay mo. Sus, kaya siya daw niya nga. Adi mabudo-budo ako kay bayo. Warat makakataw kay Ngayon ang iton. pantian hay, makato ako, ano to kuha nito? Sabon nga mahamot nga ningkon kay makarigo ako. Siya daw ngayon nga. Mabudo-budo ta akong baho. Kay panty man nga ito mo. Lakat na. Makadi ako, mabalik ako na yung kay taksiligon. Oo. Baho, baga-baga ng lawlaw nga nagpanos. Baka didok ani maghihiram mo sa ani, mintras na sabon, malantak baho.